Ge. Ngapa ka na? Ngapa ka na? Ako na usad niya, ako mapak sa Ano dua makakamot? Dua-dua tanyo na, ina. Migo, nadatan niya, Migo. Ge. Dua-dua. Atong dua-dua ay kanang Kumuto nga gani. kumutong nga pakon. Ge. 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 Pinatas anay, ito nga ha. Ge. Ge, 1, 2, 3, go. Terus kita tuh itu yang apa kan? So agay. Bakit? Wala ko man naman akong kaukot. Siya man apa kan kita? Agay. Insa mo din ang hapak? Kabuangan na ato unang duha magdaman tag dahon ato itago sa tuo muto magdatag kang batol muto atong hapakon ng utag sa muto lago tag kuat sa dahon utra ato na kabuangan na oh tara. Insa mo din ang hapak? Ha? Kami na hapak sa ano? Kami nasad. Balik. Hindi na hapak deh. Sakit yo. Badi mi kami na nanaom Hindi kami. Kita ng koron niya. Yo 1, 2, 3, play. Agay. Nahapak ano? Nahapak ano? Ako din Sige ni nahapak ba? Ako wa ko dakuan, kamu rang doon ay dagan niya. kuat. Nahipakan ka. Nahapak ko. Nahapakan mo ikaw ikay nahapak sa mundo ha. Nana ko'y batol. Wa ko'y batol. Muragtan tawkan gini diri ba? Balik daw last daw. Sinapin mga hapak last. Siya bisag tawaan gini. Nahapak ko. Nakagid na ako ay pati diri. Pumitaw. What's up mga ka-Jims Job? It's time to shout out now. Shout out ay kong John Dave Iking. Shout out ay kong John Maite Sinanggote. Mag-shout out din ko sa kong mga pamilya. Mag-shout out po ko sa kong papa. Og shout out di kong Inday Lea. Og shout out po kong Emerald. Shout out din ko. Og shout out din ko ni Yana. Og shout out po din ko ni Jiden. Og shout out po din ko ni Rense. Og shout out po kong Yo GD. Og shout out din ko ni Kia Peter. Shout out po ko sa mga pamilya ay Sidto. Shout out ko sa Conte Gine. Og shout out ko ni Jasmine Iorango. Og shout out po kong Baydiso. Og Og shout out din Hello, ko ni Jumbarlin si Catalia. Buikalo. Ko ni Tijia. yeah, shout out ko ni Papa. Junjun Vergara. Like kay Sidto. Og shout out din ko ni Ate ni May Dignos. Og Jim G ni Sidto sa dog. Og Clifford og Sidto. shout out Mr. na namang followers. Og shout out din ko ni Tanli. Yay! Bye and share! Ay,